O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-otang sugilanon, ani. Kamu di ay ang nag-imbento, ana? Suway-suway ra kadto namo sa batanon pa mi. O parehas ming nakauyon mao nga. Niya. Naniguwang na lang mi nga kana ang paborito namong higupon. Mato di Lolo. Paborito na niya tungod kay mahinomdom siya nimo. Oh, Hindi paabot ka gid makita pag-usab la. Kay ikaw lang gusto niyang makauban hangtod sa katapusan niyang kininhawa. o karon. Ako sab ang hinungdan nga giatake siya. Ako ang nakaingon nga naghigda siya niya karon. Ako, ani. Lo! Selo! Lo! Ginoo ko! Ato na ko na sa stasyon. Untop alas 8 na. Magkasuda ko. Timing kayo nga akong pag-abot. Gidadansa na kong ilisan si Ani. Di kay baho ko. Yung pa to ilis pabayana. Musuna ko sa ospital. Kada, natabang nagyapon siya. Diyos ko, ayaw na itugot nga mawa ka na mo si Selo. Ayaw na. Lo, ay sigpakulpa ba? Garasad ka ta. Nili ka mao ni Lula Terry. Gani adin he. Unya higda-higda ra ka diha. Lo, mata na ko no. Bangon na ba? Sige ka. Sige kang higda diha. Manimaho pag yun niya kang itlog ba? Dili ba igig ko mo apilog trapo, ana? Ako na. Ha? Ronnie, Maninuod lagi ka la. Kakuptanan kas itlog ni Lolo, no? Awa, loo. Wa pa gani mo mag-uyab ni Lola Terry, pero gusto na siya makakupot siya sa imong itlog. Di ka mauwaw, ana. Lo, bago na tiha, uy. Oh my God. Mahinumdum lang ko kaniadto sa batanon pa kaayo mi. Saan man na nimang tupog, Teresa? Ayaw pagsaba. Tanawa, ha? Tanawa. Wagid makamata. Bisag ikuhit na ining tukog ang iyang bayag. Sa ko gani na. Ano bitaw nagtugtog dinis daplin sa sapa? Mga liko mong kay atong tuyo din, he. Dili magod mga tug. Kunya, luag pagid kay purol. Misikil na lang hinuuna. Uy! Kamuday, ha? Uy, wakilabot si Luwa. Diriya ay, ha? Uy, dili, uy. Uy, Uwahin ang pagkalabaya. Kita na ko. Ikaw di mo nagsigig panguhit sa akong tinaguan, ha? Karoon ka, be? No, asok ka. Dagan ka. Dali. Salot sa baboy ko. Ayaw ko kalsaba. Hoy, unsaon ko nimo, ha? Unsaon ko nimo? Unsaon? Ilabay sa sapa. Ipakaon sa mga ukoy. Unsa? O kanunay ko nakatumbuhaton matag higayon. Nga magpataka siyang higda. Lolo, sadoy. Pataka na di kag bilangkad matog. hey,
Gasigihan na ninyo og libak sa Lolo Silo. Ano bitaw sige higda-higda diha. Halo, bangon na lagi diha. Manguli na ta na. Siya sa doy. Gibastad lang gani. Nagluod na. Basta lagi tiguang, luoran lagi kaayo. Oh, tigalig ang nurse na lon. Ibalik na. O magkuha sa iyang vitals. So, mga tulasan mi, ha? Sige, Ako na rin abdi sa pultahan on our way. amping. I'll be back. Lo, mata pa ba ya, ha? Oh, Si Lolo. still sleeping. Mau ba? Magkada yun? Ikaw katong hinigugma ni Missy, dili ba? Lola. And he is unfortunately also Annie's best friend. Di ay ba? Grabe. Unfortunate, girl. Hector? Dali, dayon. Dayon ako, ha? Granny, ipatod na lang tika sa imong driver. I don't think I'm leaving. Habi ko bag mo report kasi imong opisina. Nausab lang ako na. Uban na ko sila si Annie din eh. Nga no? Wa kay salig sa best friend sa imong hinigugma? Niyaw. Gidadan tagag ilisan. Kompleto na. May panty, bra ug mga sinina. Salamat. Kumusta man si Lolo? Under observation pa. Nahadlok ko. Aribe. Ayaw na kagul. Natiksa na ako kaganina si San Pedro. Akong gignan nga dili sa diapil si Lolo sa lista sa mga kuwaonan. May reply? Reply. Lain sa kay dili. Ayaw siya ihaw na ko yung manok at talisayon. Kay uy. Makusi man ka uy. Bisag nakas kagool. Binuang magani gihapon ka bisan ako sa kagool. Lambert? Niya man lagi ka. Abi ba na kog? Mauban ka ni Lola nga mapauli. You can let go of my girlfriend now. Ha? Nagakos pa di ko? Huwag ko kabantay na. Nana. Ibuhian na. Come here, baby. Hinahinay lang, Brad. Ha? Wabay ko makalabnot ang babayhana. Hector, sige na. Lingkod dito ka. Ato sa sofa, oh. Tinira ko to pa ni Lolo. Mag-check kami. Unsa man yung pagchika nga natuog man na. Basta mag-check kami. Let's go. Kita malingkod. Sus. Kung magkakupot sa hawak ni Ani, murag madlog ng mabiano eh. Tanawa na lo. Tanawa. Kita ka lo? Lo. Buka na ng mata ni mo, ano makakita ka? O si tanaw ni mo? Kinsa may mas gwapo? Ako o ka ng karnero? Tanawa lo. Mikao na ka? Ikaw na ko daan pa yung din eh. Ikaw? Nag-order ako og food para niya kaganina. It's on its way. Nanglakaw pa yung din ang pagkaon? On its way man? Hala no? Wala tingali ron. Wow. Wow na wow. Kadaghan ko na yung gi-order ni mo. Mura mag-catering sa kadaghan. Grabe. Gusto ko daghan siya kapilian. And so I ordered almost all their breakfast menu. Babe,
Dili man ni nato mahurot. It's okay. Sos, dako ni mo kaon ani? Di ka makahurot ini? Bakit cute oy? Let's eat. Okay. Kini. Ganahan ka ini ani. O kini sad. Hasta ni oh. Kaya kini po day. O kini. Gusto pod ka ini, di ba? Husto na. Daghan na kay na. Kaulog tarong. Kay bidaw tarba ka. Sukad nga wati ka man na. Coffee. Na Diyos mo'y ganahan ana. Here. Ay kay kining pineapple ang paborito nga Diyos ana. Dili iced tea. Oh, Thank you. Kaunog tarong god. Eh pagtimi-timi. Ay, nga. Ako na. Nga dayon. let me do it. Here, baby. Sus. Pakiyot oy. Wagi kay angay ani. Kuya, Sige ka. Kuya Pamor. Na. Nira ba sa tubangan ng mong uyab hanap? Basi magbahay ka. Hector. Sa pa? Kaya nga no. What are you going to do with Annie? Oh, Saman. Tug-ana ni na kung tawhana ani? Ha? Unsa man? Usa ka kuyab eh. Aron mahibaw ni siya. unya lang kit ka. Unsa na? Ganahan sad ko. Usbi ba? Is there something o wala ko may bawi? Naa. Pamahamakid ka na. Annie? Aha? Kuan. Ay sus. Mauwaw pag siya mo angkon eh. Ako na lay sulti sa tinuod akong buhaton nimo ha. Kung magkuya ka nako. Ayaw. Mauwaw gid lagi siya. Unsaon? Nga ako man na siyang Unsa? Hector. ako na siyang pugson og panganga og ipahulot ang tanang pagkaon nga naa sa lamisa. Okay ra sa amo kay gamay ra magpagkaon. Unya kini karon kay ubay-ubay ra bagyod. Ya, unsa man? Magkuya pa ka? Oh. Ha? Ibo nang buhaton ni Annie? Sa unang higayon, smack ra. What? Smack ra ba? Smack. Ha? Ginagmay ra. Hasta sab sa ikaduha. Pero ang ikatulo, dili ko na to kalimtan. Samtang buhi pa ko. O gusto kong buhaton gato niya pag-usab. Hector. Kaya nakita na kong nakauyon sab siya. Kaya wala ko makita nga misupak siya sa akong gibuhat nga paghungit. Really? Mga una ta ninyo. Sige na kay. Rapuhan pa na ako si Lolo inikahuman. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Makalagot. Off tingali iyang cellphone. Kaginay na pag ko nasigi panawag niya. If I know, tuan na karon sa Hector sa hospital. Kaganay ng kadlawon pa siya gustong musod dito. Nalipay man gani ko sa hilom. Nawa mi makasod. Kay ang tinuod, shit. I hate hospitals. Feeling na ko inigisod pa lang nako, nagtunog nako sa mga kagaw. Ay, no matter kung saon pa nila sa pag-disinfect ang palibot, but it's still ew. Plus, I don't like the shit smell. Litsi ba yan, gidoy? And now, mapugos pa ko upakita dito. To pakita may support. Litsi yun! As in, peste! Ka-awkward pa ini ni. Naglingkod mo ining taas na sofa din sa presidential suite na room ni Lolo. O niya, natungan ko nila na Hector lang.
Ganina pa man din mag-ini ang posisyon. Nagsikip ang lingkod. Waiting pa na eh. Ay, nagtukak na yung aming pisyong coffee. Ani? Dani, Ha? you have something to say? Sige na. Di, okay na. Ikalayo na. No. You say it first. Bahala ka. Ani? Oo, lagi. Duka na ka? Katog? Come, baby. Isandig ang imong oras kung apa ka. Salamat. Kung mahinanok na, mahagbong ang uana, gikan sa imong abaga. Ani? Diri. Ida diri sa kong paa. Paa? What do you think you're doing? Pahigda siya og tarong. Aron makatug og tarong. Mata ining babayhana, oh? No. Kahagbong mo na sa kaduka. Mas komportable siya nga matug kung mahigda siya. Huwag diha agad sa mong paa. Asa di ay? Sa imong abaga? Are you competing with me? Wala. Kanito pa rin akong buhato niya. Kay best friend ba sa una pa. Kung magduka na rin babayhana, mula ho sa naghigda sa kong paa. Well, dili na mahimo karon. Kay niya na kung ngayong hinigugma. Kung pa man niya higdaan, it should be mine. Aw, ikay nakigkompetensya na ko. What if I say yes? Time pa. Higda diha. Ay bangon. Mabangon na siya. Dili siya mahigdaan ako. Dili. Okay. Bangon. Time pa. Kalipungon ako ha. Ha? Gusto na ko na mong duhabi. O sa maging problema ninyong duha? Ikaw. Ikaw. Ha? Hey! What's going on? Nga nang ingon ni Ana ang inyong posisyon? What's going on? Ay bangon. Diara ka. Diara ka. Sakit na ng liog na ko ha. Hikuptan ni mong akong o. Unya nagbira si Lambert sa akong abaga. Buhiin ako nung kunin niyo, B. Get up, baby. Hector! Sige na. Bangon na. Come, baby. Can I sit now? No vacancy. No? Magbarog ko din samtang magtanaw ninyong tulong nga naglingkod diha sa couch. Kasi may nag-ingon nga magbarog ka diha. Because you said there is no vacancy. O bitaw. Ikaw naman natong tulukin ng sopa. Pero wa ko moingon nga magbarog na siya diha. Diri mi si. Sabak dadi bi. Iba na akong dilikod ni mo palingkuron. This is more like it. Easy, behave. What? What did I do, Kaz? Behave, Missy. Kaya na'y masuya. Wa ko masuya. Masuk ko mag-ingon nga ikaw. Si Lolo ang akong pasabot. Suyaon ka na si Lolo. Dan kayuring na ko. Suyaon ka na si Lolo. Ha? Makadungog lang ako. Mubangon niya na. Let's go, honey. Ha? Asa? Let's got some fresh air. Ato na ta sa mini garden ng hospital. Sige na. Sige. Mugawas na mi. Ikaw ni bantay ni Lolo Hector ha. Ayaw guys, Lolo. Di ko parehas ni mo. Nga gawas. Hector, it's a Ay, lakaw na mo eh. Ay, kung sigasigahin ang mata ni mo ha. Nindot na ba kaya na? Let's go. I miss you. Kita pa ganita-ganina. Every second, every minute, every hour of the day. Kung dili ka makauban, I am missing you, Hector. Missy, mura ba yung ito'y diya sige tilap? Nata sa ospital. And so, Ang so, dilim himo. Usap, puyo. I can't. I get her niya every time niya ka sa akong doon. Uwis palayo. Ha? Ay, sagpadool ako. Sa may problema ni mo. Si Lolo? Oh, come on. Huwag kalibutan ang apuhan ni Annie. Bisan mag-unsa pa ta din yun sa couch. Kaya,
da siya panimuot. So, come on. It's going to be exciting. Kada magbantad ang tingaling na imusin o kalit. Ay, kanahan ko, ano. Kanang ma-excite ko. Di lagi mahimo. Mahimo na lagi. Please, sige na pasagdi ko. Let me do the work. Hey, asa ba yung problema ni mo, ha? Kita ka sa problema? Nakakita ka ba sa problema? Naghigda si Lolo di sa kama. Ha? Niya siya sa ospital. Mungutana pa ka? I don't think na kanay imong problema. Unsa? Napadilain? No? Because I think you are jealous. Unsa? You're jealous. Dili ka man mo angkon, pero makita og masabot ko kayo ka na. Moingon ka lang ang best friend ra ang pagtanaw ni mo ni Annie. But I could tell nga dili lang na mao, Hector. Because I think you are in love with Annie. That's why you are jealous. Oh. So karon ingna ko nga nasayop ko sa akong gisulti, Hector. Nasayop ako? Temparagod. Unsa ba gituyo nimo sa imong pag-anhi? Ha? Ang pagduaw ni Lolo o ako? Ikaw. Pagkapin na ang pagduaw sa apuhan ni Annie. Anong ako man? Ako ba'y na ospital? Wa ka ma-confine, pero niya magkadinhi. So ikaw ang akong gihani, ug dili ang apuhan ni Annie. Maayo eh. Sobra pa sa maayo, no? Og ingon ko ni Ana ka in love nimo. Pues, hunungan na. Kay aksyon ako katuok. Kung luagan ta ka mo, samot mo ka nga makabuhi ka. Come on. Come on, Hector. Am I early choking you? Oo. Busa hinahinaya ko. Dili ko ganahan og babae nga sobra ka klingi. Ang sabday ganahan ni mo. Kanang sama ni Ani, daghan og naong. Busa way paki sa iyang mga uyab. Dili daghan og naong si Ani. Defending your so-called best friend, ha? Huh? Sultihan di ka. Kung doon na may nasuito ni Ani din hikaron, ako ka na, Missy. Kay bata Palang mo nga nag-uban mo. Ug sama na mo sa magsuon kasuod, labaw pagani. Unya, natural na lang ninyo nga magtapad mong higda. But I doubt kung normal basab ang imong gibati nga pagpangigi nga to niya. wa ko mangigi. Oh, come on, Hector. You can always lie in words, but not in action. Missy. Huwag ka magkatubag. Why? Huh? Does cat got your tongue? Be, ganina pa ta din sa mini garden sa rooftop ng ospital. Dili pa ta mamalik dito nahimutangan ni Lolo Celo? Not yet. Kung ganahan pa ka din ng mupahuay, mahimo man nga ako na lang mo balik dito. Aron sa makauban ko ng hitor. Longpert. Damn it. Can't you see, Annie? I'm so jealous. Ha? Pero Pero nga nung nagsilos ko, pero dili mo pangutanon ang imong kaugalingon na. Nga ba tuod nga mubati magyugkog pagpangabubuho kung si Hector na ang duo nimo, unlike any other man. May angayan ba kung ipangabubuho, ani? wa, Then why am I feeling this? amput. I have never been so insecure with anyone, Ani. I was contented with my skin. Dapat ko si Hector na ang hisgutan. Damn it! I feel like an ant. Nga mahimo na kayo niyang tumban. Lambert, I am sorry kung di ko na anang imong gibati. Pero
Pero nasayod ka man kita ba? Nga suod naming daan. Bisan sa wa pa ka maabot sa kong kinabuhi, suod naming daan ni I know. O sa may gusto ni mga akong buhaton. Dili man sa mahimong likayan ako sa Hector. Kay gawas nga suod mi, silingan pagyud mi, usod ang among pamilya. Og dili mahimo nga, basta-basta na lang ako siyang idispatsar. Kay suod na ko siyang igala. Keep your distance. Onsi bot ni mong ipasabot. Gusto kong mulihay ka. Gusto kong makita ang mulihay ka niya. Be sensitive sa akong bation, ani. Lampert, Huwag kong ingon nga putlo ninyo ang inyong panagsuod. Pero gusto ko nga hatagan ninyong limitasyon ang inyong kasuod. Kay bisag mo ingon ka pa nga suod mo. Ugway malisya ang tanan ninyong gibuhat. Lalaki pagyapon sa Hector, ug babae ka. Lampert. Oh my God! It's good nga nabalik na mo. Abi na kog, kami na himuon ninyong bantay din ni Lolo Celo, tibok adlaw, samtang kamo magwara-wara. Dito rami sa rooftop. O di, nagwara-wara sa rooftop. Sorry ko na dugay mi. Hoy, kaso. Let's go na, my love. Ganina pa kayo kung gigutom. Naibaw ka gid ha, nga dili ko makakaon ko ni at sa sud sa ospital. Kabisan niya apata sa pribado nga lawak. Ludon pagyapon ko. Ay, dili gid kaya sa kong nerve. It's just shakes. Let's go. Mga unata sa restaurant. Sige, ani. Ihatod siya ni na kusmisi. Pagkanon siya ni na ko. Kay tinghalig mabuang yan eh. Patagag pamaak. What? Balik ra ko ha. Kitang duha ang mubantay ni Lolo. Ani sa ko din ni matog. Ubanante ka aron makapauli ng imong uyab. Nga pa say ilis sukad kagahapon. May paibawal ko daan. What is it, cuz? Kung makagawas na niya si Lolo din sa ospital, ug makarecover siya, I will be proposing to Annie. Pagkaslan ko siya. Wow! Unsa? Hey! Gibundak to ni mong pultahan? Nabundak. Nasuko ka? Wa. So, they are planning on getting married. Kita. Estudyante pa ka. And so is Annie. Hey! Ayaw ko biyak ni. Paspas. Paspas og lakaw. Aron di ka mabiyaan. You're upset. Wa. Yes, you are. Nagdali man ka kay gigutom na ka. Mo na hinungdan nga nagpaspas kog lakaw. Ug may buhaton pa ko. Humantam ngaon. Mag-ana ta? Dili. So, what is it? Magampo. Okay. You go solo. I don't pray. Irihis ka? Dili. Pero I believe nga kung patyo nun na ang tao, mamatay na gina siya. Bisan unsaon pa ni magluhod-luhod og ampo, mamatay gyud gihapon na siya. Apan kung dili pa niya oras, bisan tusak-tusakon pa na siya sa mga bala. Tusak-tusakon ang iyang lawas, di gyud na siya mamatay. Kay dili pa niya oras. Dili na mo akong iampo. Then unsa? Basta. Walk fast. Hoy, hoy, hoy! Nasa ka ba? Ay, lagi ko biya! Iba! Pagsugod na kog ampo, lo. Nga, di lang siya ka mahigmata. Kaysa oras nga makamatkon ka na. Maulasab ka ng orasa. Nga mawa na si Ani nako, lo. Pasilo ako, lo. Pero gusto na kong alkontrahon ang giampo ni Ani nga mamaayo na ka. Kaya dili ko gusto. Nga hingpit nga mawa na unya siya nako. Hey. Huwag
ka na mo tingog sukad nga naglakaw sila si Missy. On sa may akong isulti. Ikaw, what do you wanna say? Hey, kung misad si Hector ni mo nga dili ka ni biyan, ako ani, isada ko. Gabisan sa unahuna iuban ta ka, bisan asa. Lambert. I love you, ani. Karon na kasiguro na ko. I am in love with you. Lambert. I love you. I wanna be with you. Hinunal nga gisulti ko kato kaganina samtang dini pa si Missy o Hector. Kaya gusto ko nga masayod sila. Nga andam na ko nga ikauban ka sa tibok na kong kinabuhi. Lambert. Don't you feel the same way? Nangutan na ka karon sa akong gibati. Pero wa ko nimo pangutan akon. Manigsama ba ta gusto mahitabo, Lambert? Ha? Unsa? Ngano ani? Dili ba di ay? Tell me. Ayaw ko gina nga. Dili ba gisultihan ta naman kadaan, ana? Nga gusto pa ko mutiwas og eskwela? Yes. Apa nagkasiguro ko nga by that time makagraduar ka na. Mo-graduate ka na karong tuiga, di ba? Igusab nga mamaayo na unya slolo ni mo, ana. By then, sabutan ka na nga itong kasal. Kalain, good. Ha? Hisgot na kagkasalo niya. Wa pa gani ka makapropose na ko. Di ba mingon ko nga kung makamat ko na unya slolo ni mo, mag-propose na ko? Ug hapit na ka na. Aha? 48 hours ang gingon sa doktor. Naobserbahan nila si Lolo. O matod sa doktor, within those hours, maigmata na siya. Which means, pipila na lang ka oras gikan karon, maigmata na ka na. And so I guess, kinahanglan ako nga mangandam. Sa? Sa singsing akong ihatag ni mo. Aha? Hell, I am not going to propose without a ring, honey. Lambert. I think it's safe for me to leave now. Wala sila si Missy o Hector. I will take a quick shower at home. Huwag niya, may adon ko. Then, I will be back. Ani ko din matug. Dili ko musugot nga may lain kang makauban din sa pagkatug gawas na ko. Lambert. Can I go now? Sige. Sige na. Where's my kiss? That's a friendly kiss, honey. We're not friends. We are lovers. So, ingon din ang gusto. Muna kiss. Sige. I will be back. Amping. Lo. Nakabati kas kay ni Lambert, Lo. Mag-propose na kuno siya na ako kung maghimata na ka. Sa'yo kung itubag, Lo, kung mahitabo na. Ambot ni mo. Sa'yo ambot, Lo. Tabangisad ko ba? Apo ba ako ni... Oh. Lo? Lo? Nakamatngon ka na? Ganina ra. Namati ra ko ninyo. Lo, sorry! Sorry, Lo! Sorry, Lo! Naku, sa pinuno ko kapak! Ikaw, manggod! Ganina pa mali ka nakamataw niya, huwag ka magsulti. Kung mitingog pa ko, malipay ka. Siyempre, malipay.
Lain sad kayong dili nga nakamata naman ka. Ipasabot ba ni Ana? Nga andam na kang mo propose si Lambert ni mo? Tawagag balik, be. Ingno na ko nga karuna kay nakamata na ko. Ay, sorry, Lolo, sa doy. Murag matiwasan ko ining istoryahan na. Hello. Ang sayo kong buhaton ba? Ikaw, unsay mong buhaton, ane, unsa man? Ambot. Tubago ni mong ambot si Lambert. Ambot ka ni. Ambot gani ang imong tubag. Hinulo lagi ba? Tabang isod ko luoy. Naglisod na ba ako ha? Ay, nga naman. Ambot lang. Kay, dili pa ko andam nga maminyo. Kay, bata pa ko. Uwa pa ko makapahimos sa akong pagkadaga. Wa pa ka magkapahimos ka pwerte na nimong daghanag uyab. Daghanag ikag na uyab. Ano di ay? Makapahimos na dahin na kung makauyab og dagkan. Oo, gipahimos lang nimo ang mga lalaki. Hala ha? Wa ko gibuhat nila. Pila rin libre sa sini unya snacks, uy. Kung ginigkaw man, buwagan ako inigawa sa sinihan. Oh, di ba pahimos ang tawagan na? Pahimos, lo, kung maulang gihapong tawhanan akong gipalibre. Lain-lain man. Nya, kausara man kay, buwag naman inikahong man. Kung kausara, dili pahimos ang tawagan na. UMD. Ha? Unsa na, lo? Unsa man di ay. Lulusad, uy. Arang-arang nakasakay. Di, palibre. Si Lambert daghag kwarta. Mahimo kaniyang librehon bisan adto pa ka sa Amerika mo tanaw sa salida. So, okay ra ka nga maminyo na ko, lo? Ang pangutana, kung okay na ba ka, nga magminyo mo. Nga maminyo mong duha, okay ka na ba? Sigurado ka na ba sa imong pagbati ngadto niya? Lo? Andam ka na ba, ani? Laong kay imong panghupaw. Di pabaya ko makalangoy ron. Tingaling malumos ko. Dili katawanan imong joke, lo. Walay. Oy! Oh, lalo, piyong pagdali. Ay, tingali may balik si Lambert. Ani? Lola Terry, ikaw man di ay. Sorry, milahos na lang ko sa pagsud. Tingalig mi pahuway ka o nakamata ka na hinoon. Okay ra, la. Uwa ka matog? Wa. Ay, nakasabot ko sa gibati ni mong kabalaka. Ingon man sab ko, nabalaka usab kayo sa kahimtang ni Lolo nimo. Si Lolo pa yun. Klaro kayo may hilom o mong Wa pahiyom. usab ko mahilo na samtang dito ko sa bahay. Napuno sa kabalaka ang akong dughan. Ay, tingali unyag mauna kadto ang katapusan na mong padagkita. O guha ko gyud masulti ngadto niya ang tinuod ko usab nga pagbati ngadto niya. Nangupot si Lolo siyang hapol. Pagbati nga onsa, Lola Terry. Mauwaw ko mo ang kuniini diha nimo. Kaysa akong panghidaron karon. Muramag wa na'y angay. Nga onsa, Lola? Nga mo ang kuniya nga managsama kami og pagbati sukad pa kaniadto. Mahal ko usab siya sukad pa sa una sa batanon pa mi. Hinugdan nga mipalayo ko kaniadto. Tungod sa kasakit nga ako gibati dihang nakita ko sila si Armida dito sa saog. Nag-uunsa din sila si Lola Armida? Nagpatong si Lolo nimo kang Armida.
Ha? Uy, bastusa ko ni Lolo. Pero matod pa niya, ngawa ko no katoy Malaysia. Kay nadisgrasya ra sila. Natumba o nahipatong siya kang armida. Ingon si Lolo way mali siya. Uy, sus! Si Lolo pa nga, lihok kay nas babay. Unsa? Pero tayo sa matod niya. Wa ko no siya makabaton og laing hinigugma kay nagpaabot siya nako. Ay, sus! Ay, tuo ng Lolo Lola Terry, uy. Daghan tuod kinang nahimong babay. Sus! Bisang kinsa ng bayhana ang mga tuga ni sa amo. Mangita niya. Animal ni mata ay kiduot man ko. Mao ba? Nga sa ato pa. Dili tinuod nga. Ambot lang kahapon. Wa ba ka ni anak sa gawas si Lolo kay inigawas sa mga babae gikan sa kwarto. Mga ligo man sila pulos og singot ni Lolo. Uy, unsa? Uy, kana. Hana lagi babae ini niya la. Ha? Makakon kay gyud Marcelo. Giusikan ko lang usab di ay ang akong kabatanon sa pagpaabot nga ikakita kapag usab. Kay gigahin ko ang akong pagkababae nimo lang bisan pa man sa akong nakita kaniadto. Baka kon kagyud di ay. Nga sa ato pa. Virgin pa day kahangtod karon terya. Selo? Selo nakabati ka? Lo! Parang itingog man ka! Pagtaygin ko aning luluha ka! Kanus ka lang nakamatngon. Oh my God! Bebe, tawgo na to ang doktor. Love juday ko ni mo terya. Unsa? Natarantar man ka. Kay unsa man di ay? Kalma lang. Ako rin ni terya. Si Silo. Ay, kay si Marcelo man bitaw ka. Si Marcelo nga bakakon. Bakakon day ka, ha? Ingon-ingon pa ka nga ako ra ang pugtong babae sa imong kinabuhi. Unya di ay to, daghan kayong magsod gawas sa inyo. Dili na tinuod. Uy, wa ko maingon, anak, lo, ha? Miingon ka nga mga daghang mga to sa inyo, di ba? Oo, pero wa ko maingon nga magsud og gawas. Kay ang uban nga nakasud, wa man makagawas. Sige, ane. Sige. Iduot pagpagmaayos. Mong ngawa na ko'y kasibugan pa. Mura natag alto bindigo ini. Mamatagan ni ko kagon dayo ka. Ha, ayaw gamitang panghadlok ang imong sakit aron tabunan ang kamatuoran, Selo. Wa taon, uy. Ha, maayo na day ka, ha? Sige. Maayo naman na ka, day ka. Mupauli na ko. Dalhan na lang ng gidahan ako diha nga sikpe. Nagdaka? Haba diha, oy. Oo, pero kay naglagot man ko nimo, adto na ko. Ayaw sa Nga, ayaw kupot-kupot diha. Maibot niya ng dextrose di mo unsa ba? Panghibtong ko ginig tuyo kung mubiya ka. Ay, na, maninood ba ginas Lolo na ko, la? Unsa? Kausa gani? Gaingan niya ang usa ka babae nga, iyang itambog sa bintana. Oo niya, gitambog niya. Ay, oo, uy! Ani, hinday. Hilom na lang, naibe. Kay murag wag yung ka makatabang ining sitwasyon na, dayda. Murag matiwas ko ining kalakihan, da. Na, looya lagis babae, la. Ay. Nagilak in taon nga gitambog na Lolo's bintana. Antog na sad. Silo, kanus ka lang nakaton sa pagpasakit o babae, ha? Marcelo? Nasayod ka pa? Nga mao ka na'y usa sa hinungdan kun nganong na-in love ko ni mo kaniadto. Kay gentleman ka. Unya di ay mo pasakit ka na og babae. Tiray. Pagtambog na is bintana sa babae, gisinggitan pagid ni Lolo. Unsa? Gisinggitan? Ani. Looya lagis babae, la. Gisinggitan ni Lolo, uy. Iyang gaingnan ay. Gusto na po. Ay nagtingog. Pahuman na sa kulo. Ayaw na lagi. Nganong dili man nimo patiwason og sulti ang atong apo? Dili taw na tinuod yang gisulti, oy.
Baya, uy kayong iutong kahangag para bang itabi. Pero, Lalo, hay, dili medyo ko mamakak ha? Kay mo ba gini mo gitudlo na ko lo? Sa ang mamakak? Naanasa na po kasugo as Ginoo. Matiwas yung ko ini kalakiha. Matiwas na yung ko ini, ane. Marcelo! Na, tinuod gyud na Lola Terry. Kisinggitan ni ang babae sa ipag-it sa inis gawas sa bintana. Na, iyang giingnan ay. Kay dili ka man magawas sa pultahan, pagawasunti ka agi din is bintana. Gayon yung labay sa babay. Unsa? Bangag sa Ingon pa gyud ni Lolo na kung gwapo. Anitaon, Bisan unsaon anitaon. ko nimo sa pagtintal, bisan maghubo pa ka dili ko nimo mada. Ah. Kay usa lang ka babae ang makapatindog ining ako, si Teriara. Buang ni nga puha. Ba. Tinuod sila. Lisura tago to na. Hungaw na yun Ay, gipakauawan. Silo. Pakauawan mo ko ining bata Ay, gawas dito. Kau gawas dito. Aha. Gawas. Magpunsa man day mo ni Lola Terilo nga, imo mo kong pagawason. Ay, gawas na gani. Lulusad, uy. Ay, sige na lang, uy. Hatagan ta mo privacy. Pero, Lo, pahinomdom lang ha. Wa pa rin ba kahingpit na maayo? Mabugat in town ka, Lo. Buang ni bata Ay, gawas na, uy, gawas na. Lagi-lagi mo, gawas na gani. Tiray, Selo? paduol pa na ko, be. Ni naman bitaw ko dool nimo. Mas duol pa. Kay may ipabuhat ko nemo. Unsa ba ka na, ha? Kining. Lo, ang heart, Lo, ha? Dili mahimo masobraan ka excite. Palamay kag dextro sana Ay, oo, lagi, Lo. Mugawas na ko. Taysa ka na. Tinuod to imong gisulti. Makahimo ka sa paglabay ni Ane o dextrose. Ay, bisan buang ng bata Pero pinangga ko kayo na. Mo nga dili. Unya, kining. Balik na ta sa atong gisgutan ganina. Ang asa man adto. Katugong giingon ni Ani. Ang akong giingon sa babae nga, bugtong ikaw lang ang makapabuhi. Selo. Bida, dugay na magyud unta ni siyang nakuyapan. Ha? Uy, nakuyapan? Maunsa ang imong lawas kun makuyapan. Mulumoy. Kana, dugay na ning naingon ni Ana. Pero karon, namatay na gyud siya. Unsa? Maunsa ang lawas kun mamatay. Mo gahi. Kana, karon nga ni anak kaduol kayo nako. Namatay na siya. Migahi. Bastos ka, Marcelo. Bastos ka. Bastos. Tiriso! Nakamata na si Lolo. Ay, kalaing hinuon sa kulbang akong gipati. Imbes malipay ko, ikulbaan naman hinuon ko. Ay, dili sa ingon nga wa ko malipay, pero... Ay, buhat ipasabot ini nga makahimo na sa pag-propose si Lambert na ako. O kung mahitabo ka na, o unsaon man ako. Balibaran na ako siya. O akong dawato ng iyang proposal.
Muna naman hinuon ko katakihod sa kakulba o sa kong dughan. Ay. Miss? Miss, kadiyat lang. Yes? Taga ikog number? Unsa? Nga ko dito manghatag man ko nimo sa akong number. Che! Stricta taon. Nangayon ka ni kong number, masuko man hinuon. Ay, kini na lang siya ay kay Muraga. Buo tanong hitsura. Excuse me, sir. Pwede ko mga yung number? Naalang ko eh. Kay bao kong gwapo ko, Zay. Pero di tatalon, no? Di ko mapatol sa kong parehas nga gwapa. Kay gwapo nga ako, Zay. Aha? Dili man good cell number akong gipangayo. Good. Numbers 1 to 26 raman. Ala, no? So, huwag ka magsultit ba yun? Uy, sige. Number 21. 21? Sige. Salamat ha. Okay, Gora. Uy. Ses, gwapa kay ko. Ganun ka mag-model? Idiot lang. Niya akong calling card, Chika niya ta. Give me a call kung ganahan ka, ha? Mas pagwapahon pag kita ka, girl. Sige. Salamat, ini. No problem. Buyers. Nadi akong pangalan, Ses. Sige, salamat. Ay. Number 21. Taas sad, uy. Pero sige lang. Musugot, dili. Musugot, dili. Musugot, dili. Musugot. Hala. Musugot ko ang katapusan nga numero. Musugot ko sa proposal ni Lambert na ako. Ani? Hector. Nagunsa ka din sa gawa sa kwarto ni Lolo? Ano niya man ka din Nagsigi pagagyaw-yaw nga naglakaw-lakaw. Lain kay kitanahon. Murag kag kabuangon. Taga-iragot ko number. Nakay number na ako Ako igna. Nga wa ka ka-memorize. 1 to 26 ra. Dali, pi, tagain ako. Kana lang gali ra ha. Sige na, dayon. Sige, 1. Dali ra magkaha. 1? Musugot? Ha? Musugot? Saan sa? Sige, ingon ni Lambert na ako. Unsa? Asa to? Basta. Unsay basta? Basta lang good. So, ingon ini na taron. Ha? Wala tayo tukanay duha? Susuy. Wa pa gani mahitabo. May bawra bitaw niya ka kun naana. Mahitabo na. Basta, basta. Anong wan masig maghihatag, Ingon man ka nga dali ra. Dali raman sang tugod. Ya. Wan may nalitok na kuguna. To, unta to. Pero mapugngan ko. Ha? Basta, Ngano may balik man ka. Hain naman rin si Missy. Yatod ako sa ila. Gisod ako sa tangkal aron di makagawas. Samo kayo. Hamyo. Nakapahiyom na lagi ka. Ay, tuod. Nalimot kong balita ni mo. Nakamata na si Lolo. Tinuod? Nganong murag nag-uol man ka? Wa ko mag-uol. Nga nakamata na si Lolo. Nag-uol ko kay nagmata na siya. Aha? Parehas naman na. Gani. Nalipay ko. Pero at the same time, nag-uol ko. Dito siya, Ni ana sa ni ay.
Kalita sakit ay. Ha? Aon si misakit nimo? Asa ba? Kini oh. Imong dugan? Masakiton di ka kasing-kasing? Murag masakit gid ko ini madugay sa kasing-kasing tungod nimo. Anong nako man? Giyon sa date ka? Mo man bitaw, wa ko nimo unsa. Unsaahin noon ko be. Ha? Kaila kag naglibog? Ano man? Ako na. Naglibog ka na ako o ni Lambert? Hindi oy. Naglibog ko sa imong gisulti. Tanan na. Ato na nato si lolo ug lola. Nara ba to sila sa kwarto? Okay na tingali to sila dito. Ganina raman to. Human na tingali sila. Goon sa di sila? Ay, basta uy. At dini ka ganina ang doktor samtang wa ka pa. O matod sa doktor nga maayo ra ang reactions nga iyang nakuha gikan sa imong apuhan. Ubos na usab ang BP ni ini. Mahimong makagawas na si lulo nimo sa sunod adlaw. Tinuod lo. Maayo hinuon. Bisag karon pa. But-buton gid ka lo uy. But-buton na yun? Di pwedeng in love? Selo ba? Ganina pa nakupot sa kamot da. Kamot naman ka kutoblo. Wa pa man ka kay gipuhat nga lain. Sa pagkakaroon wa pa. Inigawas na. Ikaw ba? Selo ba? Wa ka pa gyud mausap, uy. Pilyo ka gyud gihapon. GSK. Sayan? Ganahan sab ka. Murag wa pa gid mo mahuman si Lolo Lalada. Dito lang sa mini Hector sa sofa. Manglingkod na lang mi. Tanaw lang mi ninyo. Lakaw na. Hoy, ikaw ba? Ikaw ba si Lo sa mang... Unsa man. Mauwaw ta, uy. Mauwaw tas atong apo. Hindi ta paminahon, uy. Ganina pa kong nakadungog, anak da. Atong apo. Kunwa palang kunimo si Bati sa una. Nakahimo unta tagdili lang apo. Kundili daghang mga anak. Nga mihatag unta na tog daghang apo. Tingali. Og dili ko na ka na ikabalik pa. Sige lang. Kung dili na ta makahimog anak. Makahimo pa man gihapon ta og ana. Unsa? Uy, dagway ba yan ni mo, Marcelo? Ay, ilom di, uy. Mga tiguang na ta, uy. Unyag tiguang. Di na mahimo. Baunan lang ta kaglana. Kung lisod na. Madugay ka man yun nis ospital ba? Bastos ka yun. Ayaw ba? Kani siya no? Sige lang yun. Sige lang yan. Cute kay sila tanaw, no? Murag mga batanon nga nag-unot. May pa sila. Noon sa ka? May pa sila. Nakapadayon pa sa ilang kugma nga wa may na yun sa una. Tingali, uwahin na kay talisawp na sila parihas. Pero at least, natagan pa sila kagayunan nga ipabati ang ilang pagmahal sa usag-usa, diba? Best friends turn to lovers. Maog yun. Kita kasa? Ha? May kahigayunan ka nga may sama ta nila? Ha? Ani? Giguptan maguti mong akong kamot. Pagpuyo ra si Lobe.
Hector, Ani, dili ko gusto may sama unya ko ni Lolo nga nagpaabot og pila ka tuig aron makauban si Lola at Teresa. Og ang nakapait kung dili unya ko mahisama niya gamatagan sa mga kahigayonan o nga dili na ko gusto nga palapyon pa kining mga higayon. Hector, unsay... Nakainomdom ka sa mga bata pa lang ta. Dito sa sapa, nangandoy ta nga makabaton tag dako nga bahay. Diin mag-uban tag upat si Lola nako, Armida. Si Lolo Silo ug ikaw. Oo. Giyatagan ko ka nagkatumanan, ane. Ha? Unsay, buti mo ipasabot. May napahimo na kong bahay nga alang nato. Uban sila si Lolo. We, di nga. Tuho iko. Kay tinuod ka na, ane. Gusto ko hatagan o katumanan ang mauna tong pangandoy. Gusto kong ikauban ka sa mawag bahay. Dili lang isip usa ka suod nga hikalat kung dili. Unsa, Hector? Unsa? Ane. Shit. Wa ko kapangandam ini da. Pero bahala na. Dili na nako palabyot kini mo higayon. Dili naman dagtago. Ang unsa? Tay, paragod na luhod man ka. Ane. Yes, lagi tubag sa tanan ako pangutana ha. Yes? Gusto ba ko nimong makauban? Yes. Happy ka ba sama nako nga makauban ko? Angay pa ba rin ang ipangutana? Mutagal ka akong uban-uban ni mo kung dili pa? Yes, lagi tubag. Oo na. Yes na. Oh, let's say nagkurog na ko. Bitaw! Bugnaw kayo mong kamot. Nga naman na. Ikaw ba'y kulbaan, lalim ba? Nga no ka, uy? Kadit sa ginhawa sa kong laom. Maulakin ni. Yes, ray tubag ha. Ihapak taga sa kong macho nga lawas. Kung moingon ka nga, no. Unsa lagi na? Kaya, uy? Una lagi. Kadit sa kay... kakurugo na sa... hasta nga kong tingog. Ano gaya, uy? Ani, gusto ko magkauban ka sa tibok na kong kinabuhi. Sama sa atong gidamgo sa una. Walay lang yung babae nga gustong ikauban ikaw na. Hagtod na sa akong katigwangon. Dili ka pulaan sa kong naong? Dili. Bisag magbaylo patag naong. Maulagin ni. O saan ni? Mahimo bang... Yes, ra. Di ko masugot. Muno ka. Bahala ka. Kaya, uy. Yan na lagi. Karon na. Ani, will you make... Lucilo, nagmata ka? Niya na si Lambert. Hector, Shit. Hector, barog na diha. Dili ko. Wa pa kumaman sa akong puti sulti ni mo. Barog na ba? Niya na paingon din si Lambert. Sige na. Barog na. Patiwasas ako. Dugayan kay ka. Bahala ka. Mabarog na ko. Ayaw nga. Hector, akong kamuton sa babuhiin ako. What's going on here? Wow, uy. Nagsultihan na kami. Hi. Sa'yo na ko niyang kitalik ng pagkaputi, Lambert. Nalipay ko nga okay ka na, Lolo Silo. Salamat, Lambert. I could see nagkasinabot na mo si Granny.
Um, Silo, buhiin ang akong kamot, uy. Mauwaw tas mga bata. Baya, karon ka na lang mauwaw. Nga ganina ra hinuuntang nagkinuptanay din eh. Bukupot pamanggani ta kaglaing bahin sa akong lawas. Unsa? Uy, ikaw ba? Bastos ka gyud ba? O ganahan sa kalo, ha? Time pa. Baka lang. Pusa man dining inyong huna-huna sa laing bahin nga akong giingon, ha? Laing bahin sa akong lawas ba? Sama sa akong liog. Di ay. Kamong yung mga babay, hugaw kay mo guna-huna bisan unsaon. Kay kamo mga lalaki. Kanunay man sa naghatag og kahugaw sa among huna-huna, God. Dili ba apo ko, ani? Tinuod gina lang. Come to think about it. Naghatag na ba ko kahugaw sa imong hunahunaan ni? Ha? Si Ani? Sus! Dili na kinahanglan nga hatagan og makapahugaw sa iyang hunahuna. Kay hugaw na ng danog utok bayana. Grabe ki ka na ako, ha? Nakaila na kay kunin mo, Ani. Bisan ang baho sa imong utot, kaila na kay ko. Bisan napatatunga sa daghang tao. O si buti mong ipasabot, ha? Nga baho kong utot? Wa ko maingon nga baho. Ingon ko nga nakaila ko sa baho. Eh, di baho gani? Ay, naunsa naman. Bisan nun sa kabaho, kung gikan nimo, humot na para nako. Che! Nalipay ko nga nagkatapok-tapok kita din karon. O usa na lang katao ang nakuwang nato. Si Armida? Husto ka. Nahibaw na to si Lola sa nahitabo ni mo, Lo. Muuban man gani unta to ganina, pero wala lang ako pakuyuga kay gisakita na sab siya iyang arthritis. Naghubag ang tuhod. Naglisod tog lakaw. Unya, mamugos gyud ang taguban. Akong giingnan nga wa pa masag ka mahigmata. Dili ka sab gihapon mahibaw kung miduaw ba siya. Ay, okay ra, uy. O niya, usay iyang giingon. May kay, misugot nga, wa pa ba na? Aw, misugot ra man, Lo. Pero may gipanugon nga kung mumata ka kuno, pasultihan ka. Nya? Kung dili ka pa kuno mumatarong adlaw, muanhi siya ugma ug ihugan niya sa imong higdaanan. Kay ngano kuno atake-atake kuno ka nga naginusaran lang ng baya kuno si Ani. Kasweet sa akong amiga. Aliwat mo dong kung magpangga, brutal kaayo. Dili ba ginusara si Ani kung si Mako mibiya pa niya sa higpit lolo? I will be here for Ani. Oh, labaw pa ko. Wa man gani ko mobiya sa una karon pa. Kinay. Nalipay ko nga sama namong tulo ni lolo ninyo ug lula. Suod usab kamong tulo. Dili oy. No, we're not. Dili kamo man naghigala? Kami si Ani, best friend mi, sugad sa una. Pero ang imong apo, bago ra man mi nagkaila. I understand. But eventually, magkasuod ra sab unya kamo. Tungod kay kanunay na unya kitang magkauban ug magkita. Okay ra kog dili. Unsa kanto? I doubt, Granny. Kaila, yes. Pero magkasuod, murag, imposible. Why not? Murag buutan man nga bata kining apo ni Armida. Mao gyud. Oh, really? Yay, way salig ay. Absolutely. Og nagtuo ka sab nga magigsuod ko nimo? Ha? Wait. Murag may tension tali kaninyo duhad, ha? Mahimo bag mo kalma lang una ka mo. Hinumdumi nga ni apa kita sa ospital ug talandugon pa ang kahimtang ni Selo. Sorry, Lo. I'm sorry also. Gusto ka, Granny. We have to calm down the tension. I-divert ta nga itong hunahuna sa mas nindot nga butang sa manining kunbuhaton karon. Let's see. Nagyun anak mas ako kanina. Apo? Ani, as I have told you earlier,
Kung mahigmata na si Lolo Silo, I am going to propose to you. Usa niya? On my knees. Apo! Ay, kanindot sa singsing nga diamante. Lambert, Will you be my partner for the rest of our lives? Dili ko masugot. What do you mean by dili ka masugot? Dili ikaw nga kong gipangutana. O mahimo ba? This is our moment. Manners, please. Di ko masugot lagi. Apo, calm down. Lambert, May problema ka. Oo na, dako. Hector, Sayop imong pangutana niya. Na naman na siya partner. Ha? Nagsinaray na mi ni ani. Sa mga bata pa mi. Sa una, nga partner mi in crime, hangtod-hangtod. Best friends mi, for life. Hector. What? Oh, Oh, come on. How so childish of you? childish na kung childish. Pero mo na yan mong sinaray sa una ni ani. Di ba, ani? Ha? Oo. Oh, da. O gusto kang i-rephrase na to? Ang akong linya? Oh, Shit. I can't believe nga kinahanglan ko mo comply diha nimo. But fine. Alam ni mo, ani. I will rephrase it to satisfy your best friend here. Lambert, kana. Ana, yun. Muagi magikas mga kamot sa suod nga higala. Di ba, Lolo Silo? Di ba, Lo? Oo. Selo. Nakumutingog. Ani, baby. Daga na. Di na, baby. Babe. Baboy ng babe. Shit. Aguroy. Mangusi, mangga. Paghilom diha. Iyon bitaw ko. Api. This is getting hard. Ang pagtando ra magin-unta sa usa ka tawo ang buot kong mabatian. But here I am, asking for your approval. Damn it. Oh, shh. Hoy. Bad word na, iho. Sige, panugid. Na, papadayunon ni mo siya? ganun dili man. Kay bawo ko sa imong tubag, ikaw pa. Hector, Honey, I have never felt anything like this before. Nimo lang. Ano ba kung buhaton ang tanan alang nimo? Patay pa. Kay bawo ka malampaso. Lampasuanan ba na lambay? Tapulan ba ng babayhana? Will you please shut up? Honey, will you marry me? yes. Ane? Yes. Oh, yes! Thank you, baby. You will never regret this. Thank you for saying yes. Si Ani Bakbakan na taga-Fresco, gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Mga kasama, napito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni Ato Sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang Ditayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.